Gipahigayon ang road widening sa Dan Arlandon Esquina Osmeña Boulevard paingon sa B. Rodriguez Street agig pagpangandam sa umaabot nga palarong pambansa nga ipahigayon dinhi sa syudad sa Sugbo Hulyo sunod tuig. Ato ning abrihan ang dalan no kay we anticipated dagan kayo ang mga bisita, mga participant for the palaro. So medyo traffic gyud kayo ang ato ang existing road are very reconstructed kayo. So mo nang kinahanglan gyud nga atong palapdan o atong abrihan para hamugaway dunay mga exit ang mga sakyanan nato. Gani subay sa maong kausaban, adunay pipila ka mga sidewalk vendors, illegal settlers ug private landowners ang maapektuhan. Apan saysay ni Guardo nga cooperative ang mga apektadong pamilya ug adunay nakaandam nga relocation site alang kanila. Moabot sa 3 ka kilometro ang gitas-on ug 15 metros ang gilapdon sa maong road widening. Dugang ni Guardo nga ang kanhi 2 lanes nga dalan mamahimo ng highway kun mahuman na ang pagtrabaho niini karong buwan sa Pebrero. So mahimo na siyang 4 lanes. Unya actually we're not only looking for the short term lang but on a long term nga plan. Musumpay na nga to sa Aurelio, musumpay na dito sa private. Unya, laos na sa B. Rodriguez, open na dito padong sa Sambagdos. So, mahimo na siyang actually highway na siya. So, this is part of the road recovery program. Sa habig sa parayong renovation sa Cebu City Sports Center, anaa na sa 70% ang nahuman og renovate sa duha ka swimming pool. Gani planong ablihan na pag-usab sa publiko ang swimming pool karong Disyembre. Apan maobserbaran nga sulod sa 6 ka buwan sukad temporaryong gisarad-an ang Cebu City Sports Center, bag-o lang nasugdan ang pag-renovate sa track oval. Matud pa sa Executive Director sa maong pasilidad nga hinungdan kini sa bidding process. Pero gipasalig nga mahuman ang renovation sa oval sulod sa 3 ka buwan kung magpadayon ang nindot nga panahon. As a update sa ongoing na to nga project sa rubber sa oval, nakita ninyo mga 30% pa, no? So ang target by February mahuman na siya kay naamantay paningwaon nato nga mahuman sa. Gisugdan na sab sa local school board sa Cebu City Division ang pag-repair sa di moubos 20 ka mga tunghaan sa syudad nga paghahimuong billeting quarter sa palarong pambansa. Local school board is also doing their part to repair and rehabilitate all the I think 20 to 26 nga schools nga ilang giandam in preparation for the palaron. Ato ning gi-pass forward na. In fact, 3 weeks ago Mayor was here doing a walkthrough para makita niya unsay mga kuwang pa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.